Hay mga migs kanang wakoy lingaw magtabi ta magchikat ta bahin sa panahon sa kanang kaniadto ug sa karon versus karon no. So dako kay kalainan sa panahon sa atong pagkabatanon is kung naay manguyab nato kanang mamisita, mangulitaw, unya masuko pa ang atong mga ginikanan gani kung ang mamisita nato magpurol. Unya karon sus Ginoo, ang babay na mangita og lugar, maupay mo tiks, maupay mo adto sa kanang balay sa laki kay kanang murag mamisita ba no. Naunsa naman ning panahon karon oy nya ang mga laki na karon ang magpadili-dili mingon nga unya ra kay wa pa ko naligo. Hala oy makatawa jud ko pag gunahuna sa ako mga naobserbaran karon sa mga batan-on nga ikumpara nimo sa imuhang panahon. Kami sa amuhang unang panahon alas 3 pa gani wa na nang nilhig nami sa amuhang tugkaran kay kanang daga lagi tano nya kanang naay mo kalit og pamisita nato nya mao ta tutugaran kanang nagkayamuka taghang kay hugaw nya imuhang naong limpyo kay stanan. So ini ka alas 3 pa lang manglimpyo na ka mangiki na ka nas mga daplin nya kanang imuhang sawg nga kawayan hala kikiun og silhig tukog kay basig na mga ngilit-ngilit nga nangapasok ang mga momho. Nya imong mga manghud nga nagaimat ang mga sipon nagkampat dali-dali din mo og kaligo kay maawaw lagi ka sa imong mga bisita pero karon baliwala lang uy. Tawgon sa ginikasan asa na ba to si kuan, tawgon sa ginikanan ba asa na ba to si kuan kina ko isugo din na makit-an kay tuad di ay nagdit-dit na silang uyab kay dali ra kastanan magdit karon kay ang babae na mangita og paagi nya kanang ang babae na mangita og lugar. Sa una sa akong panahon, suguon lang ka og bitsin, magdagandagan ka na gani mingon mo mamisita, mahadlok pa ka makig-istorya sa dano, kay mahadlok ka makit-an ingon nga usig mamisita jud nya og mamisita man gani lagyo kay ginta. murag ka nang naay murag ka hadlok mga naay COVID. Distansya kay istanan niya sa karuno ang babae na masikit nga naman na sus Ginoo ko kadako yung kalainan karon no tungod sa cellphone tungod sa mga gadget no nga sus Ginoo ko nya ang sa una nga panahon ang among paminawon radyo nga di baterya. Handumanan sa usa ka awit. Unya karon wala na kakuan ang mga bata karon buringan na magtanaw-tanaw ng mga drama kay ganahan sila mga love story. Nya ka na mga kising-kising. Ginoo ko nya. Sus kanang basta dako kalainan mga mix no. Kaingon mo wala man na sa akong panahon oy. Sumauro to ako mga mix kay wa koy lingaw ako usa. Mga babush.